Ang ina, iniktaban. Sud na yun. Iniktaban. Sud na yun. Sud. Kamera! Saan kayo pupunta? Wapa! Iyon ka, sud na yun. Ang magtapan sa mo. Balik ka saan? Sig balik. Kamera! Action! Darling! Saan ba na mo? Wala dito! Saan tayo? Sige! Saan kayo pupunta? Magdalan kami! Yes! Muna sa drama, no? Ay, katawa kay drama man eh. Ay, katawa. Magtanan kayo? O kuyog ko? Inaya lang, mabuhang matani. Balik, saan? Balik! Balik dire? Balik, balik! Hoy! Kamera! Action! Darling! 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 Saan ba na mo? Wala dito! Saan tayo? Sana! Saan? Saan kayo pupunta? Magtatanan kami! Magtanan kayo? Ayaw! Ano naman? Pliti, oh. Ganina rin kay kunin mo ba? Kopter ni. Ikay dalas kabit, ako'y dalas bana ni. Ikay direktor, oh. Anong kasabot ka? Unsa, unsa? Ikaw na direktor! Oh, pamino. Ay, ay! Na, kabawas lagi. Sige ka, bunal, Brad. Bawas tutski, Brad. Ari, Brad, ako'y direktor. Oh, bawas, Brad. Sige lang ka, bunal. Dali, Brad. Oh, apil sa ka, Brad. Ay mo reklamo, Brad. Tutski na direktor. Ana, ha? Kaya ako na may direktor, ako'y magbuot. Ana, ha? Saan kayo pupunta? Hilak-hilak. Hilak-hilak? Saan kayo pupunta? Nye. Nye. Ayan. Wagi lami. Murag na makiyak iring. Usba. Saan kayo pupunta? Kataw-katawa. Oh. Saan kayo pupunta? Magkatawa ka murag gigitik sa pungkol. Tago na lang ito. Oh. O niya, paminaw sa kameraman, exit na lang ka. Kay kami na lang tulo. Kini, high-tech ni kamera. Inik off, ani, anaon, anaon. Inik off, oh. Wala, guba! Di lagi ni magbuba. Guba! Di lagi, inik on, ano rin, inik on, oh. Ikaw. Pistingi. Akong iyo? Oh. Siga ba gani? Iyon. Iyon. Kaya ako na may direktor atong butangag title. Dito kay tayo. Gikan! Sa istasyon DYHP. Tatak RMN. Gidalit kining sugilanon kung ako ang pajerjero. Ilisan lang. Gikan! Sa RMN. Gidalit kining sugilanon hando manan sa kabata buang. Action! Darling! Darling! Magtanan kayo! Oh, gailis na dito? Gailis ta? Well, abot na akong. Oh, balik! Darling! Dali, darling! Ay, bana mo! Wala dito! Kanadi ay! Tago!
man na siya. Nani ni tago makitaan. Ay ni tago do, tago gado. Gasali ka itong ka mura ka hinay-hay. Tago. Last. Darling! Dali, darling! Hey, ang asawa mo. Wala dito. Tanan tayo. Tara! Sana'y pag-ibig na. Kanan mo kita. Ang lawa si Rina ang nang ukoy. Saan kayo pupunta? Magtatanan kami! Magtanong kayo? Oo! Buti pa, patayin ko kayo. Di kagyami daw. Sa? Pistola ni. Armas na. Ay, daw tarik armas ha. Tusilon mo, patay mo. Patay mi. Patay mo doon. Patay. Pamusilon mo. Now, bang! Oh! Oh, Bunat sa min duwa. bunot sa mundo. Posilan si kanimo. Oh. Patay sa ka. Patay sa ko. Gong! Ah! Bunot ang tulo. Pamusilon. Posilan tani sila. Patay sa mo. Bong! O daganat ang buhang. Salamat. Ganda sa duway. Okay.